Hello mga ka-listeners, maayong adlaw kaninyong tanan. O karon mga ka-listeners, atong ipadayon ang ikaduhang adlaw ning atong sugilanon sa mga asoy ni Goliath, ang kahibulungang mansyon. O ginaot mga ka-listeners nga malingaw mo aning dramaha, kahibulungang mansyon. Kay masudlan og langaw ang inyong baba. Asuhin na ni Kuya Gulya. Sige, panglingkod mo paliog mga bata kay dura ko espesyal nga asoy para ninyo gikan ni Kuya Goliath ninyo. Paminaw mo, mao ni istorya niadtong karaang panahon dunay agta nga usara ka buok ang mata. Bigo, kay buutan ka man nga bata, na ako'y hatag nimo. Unsa man yung hatag na kumigo? Akong ihatag nimo ang akong tus-tus. Tus-tus? Og dito nagkasuod og nagamigo ang tangaw sorry mata o kang buutang bata. Og unya pa yun? Uy, kinsa man tong nangablit sa akong likod? Agba! Mga asoy ni Kuya Goliath. Ang butan na bata, malipay magulang. Ang butan na bata, hinanay binangga. Sa pag-eskwela, si teacher malipay. Mga asoy nga kay bulungan para nato nga mga bata. Ang butan nga bata, Ni tatay mo tuman. Mga asoy ni Kuya Goliath. Dalikan ninyo sa RMM Production Center. Tatak! RMM! Ang butan na bata, malipay magulang. Ang butan nga bata, hinanay binangga. Hello mga bata, kumusta kamutanan? Sa tanang mga nawarantin na ito karon, kumusta? Og sa tanang mga kaigsuuna na ito sa Kabisayan og Mindanao, kumusta? Kumusta ang klase niyo tanan diha? Hindi, Christine, kumusta imong first day sa imong klase gapon, ha? Sa tanan, sa imong mga amigad ha? Sila si Inday Trixie, si Inday Metz, og si Inday Janelle, og si Clary, kumusta inyong mga pag-eskwela gahapon? Sa tanang mga estudyante nga namati na to, ala, inumog doon pipi tabliya. Kay the best kay na natong imnon mga bata, mga kawan. Ala! Og sa tanang mga namati na to, ha? Thank you, yung kayo ninyong tanan. Ala, mga bata, mga kasama. Ano yung kita sumpay sa kung aso ninyo ng sibinaw ng kadagluhan kay Bulungang Mansyon. Tiyong maroon siya kong mikumoy. Nga naman ka ha? Hala, si Muy-Muy gitong nagsikit. Akong balikon. Ako pagkaon para ako, mama. Kabad ko na to niyo eh. Di pa ko ako itong ingnon nga. Nuno ha, bad na. Nuno. Kumuha ka sa pagkaon nga diliya ha? Nuno, ngaluoy ka ako, mama. Wala na makaon ako, mama. Yan lang kalikuha ako pagkaon nala. Luuyan mo mikumoy oy. Imo na lang niyo, kaniyo. Imo lang. Imo man na pagkaon para man na imo mga manghod. Isil. Sige lang. Imo na lang na. Dadanan si mong mama. Anya, ang imong mga imdi. Ha? Ano sa imdi? Manghod. Sige lang. Okay ra. Tara. Loy mo manghod. Luoy mo sa di mong mama.
Sige lang. Naaman ako, mama mo, palit pagkaon sa akong mga manghod. Este, migo, este. Ha? Bastos man na. Este. Unsa man na? Salamat. WS. Unsa man na? Dili na West Philippine Sea, ha? Way sa pa yan. Sige, pauli na ka. Kay balik itong tao nga nagkuha sa imong pagkaon. Sige, dali ko uli amo. Sige, amping mi kumoy. Anak, boy, mula ka una ko ha, kay manglabada ako. Ayaw na dahi ka, ma? Pwede na dahi ikaw laba? Arag-arag naman ko, nak. Ikaw, ubo pa gani, Dili pa man pwede mo. Bawal na sa ikaw. Ayaw na sa laba. Yaon saod man nato nakawa man tay kapalit og bugas. Moy-moy lang bahala, ma. Trabaho lang, moy-moy. Manaygon, moy-moy. Kanta, moy-moy. Nak, ayaw ha, ayaw. Di kayo sa mga tao nga daog-daogan. Di na ako makaya nga magtanaw nga bukal-bukalan kas mga tao. Ayaw lang tanaw mo. Usaon ba dako nga dili mo tanaw? Di man ko butaan, nak. Usa pa, sa kikaayo lang dako nga bukal-bukalan ka lang nila, nak. Ato lang ko layo kanta aron dili ka kita, ma. Kagahi pa ni Mugoy. Papundo na lang diri. Dili ko kanan pundo mo, Gusto ko trabaho. Gusto ko na ako hatag ni mo kwarta. Nakasabot ko sa imong tumong anak. Gusto kag mutabang nako. Buotan kag kapag-anak. Pero usbo nako na ay mga tao nga way kasing-kasing ang mupasakit nimo. O kana mo ay di nako madawat. Kasabot ka? Ma. Dili kid ako madawat. Nakasabot ka, ha? Maong anhi ka lang. Day, tagpilang kilo sa isda? Tag 380 lang mansa, ma'am. Uy, kamahal ba? Ay, presko mansa, ma'am. Di jud ka magmahay, anak. Sigurado ka ha? Wala ki, ma'am. Balik ako diri, ma'am. Kundi ba na presko, ma'am. Namakak ba lang ko. Okay, sige. Tagaay kong usa ka kilo, ana. Nya, apili na lang sad og lamas, ha? Sige, ma'am. Uy, unsa man nagikagubtan sa unahan? Day? Ma'am? Unsa man ang kasaba sa unahan? Murag, aligre man kay sila, diha? Ay, si Moy Moy na, ma'am. Moy? Ilado kay na siya diri, ma'am, uy. Nindot na siya tingog. Mukanta man na siya din kada tindahan, ma'am. Punya, tagaan sa siya kwarta, aking pahinungoy. Mao ba? Makalingaw? Nindot og tingog? Sumpay sa kong asoy kaninyo. Nay, niduol diri ay. Hello, Ate Marites. Nga dili Marites. Hello, Moy Moy. Aris ako kanta, ha? Pwede? Uy, sige, pwede kayo. Sige, salamat, Ate Marites. Ay, ma'am, darain mo isda, Gilimpyuhan na. Di anasap ang lamas, ma'am. Salamat. Niya ang bayad, Kanta na ko, ha? Day, anay nasad na siya mo kanta? Ma'am. Kung ka madali, tanawa sa. Palingaw lagi ka, ma'am. Asa ako kantaan, ha? Sige. Dako niya problema. Iyang buhok nga labong, pwerte ng nipisa, nahadlok siyang maopaw. Pasig mo pangit, iyang hitsura. Nagiso siyag itlog. May tayo pong paog dunay lana. Bugal lang sa chilo. Pagkuwang man nga amaw Opik ka tarugan bara kuan ka. Hoy, kamo ba? Di na ko kanta. Kuno mo lingaw no. Pamahawa mo din oy. Ano man ang masad kuno mo? Bitaw. Pamahawa mo din mga bukal-bukal lumdag. Bukal-bukal yan yung mga bahis. Sige na, pamahawa mo din Sukob niya
Sabda dyan, ibo kang may Martes. Sabat diha ay. Raya ka lang da. Maujud, May kay mo mabugal-bugal sa tao, uy. Wala po mo'y mga talent. Ano na sako, manas Marites. Ay. Wala, ibo ka. Ibogs ninyong mata. Panghilo mo! Uy, Siya ka to. Siya to. Kalano gud atong tingugang nasuko og maayo. Kinsa to? Ako, Sama ka. Kinsa ka man? dili na kinahanglan makaila pa mo kung si kinsa ko. Hunungan ang inyong pagbugal-bugal ni Moymoy. Kung dili mo gusto nga dunay daotang mahitabo ka ninyo. Tanawa. Nasuko na lang si ma'am, bugal-bugalon kay mo. Tabuki ko eh. Unsa to? Ayaw pagin paklaro eh. Maton ko, iso kay katabuki ko ka. Labalang pa rin mo yung katikling. Tao na eh. Ayun ba? Bagay ka sila, Loki. Bagay sila, bagay. Buhala. Tikling niya, buhala. Bagay ko laban. Lagi buhala. Bagay na sila. Wala din yung mga tawahan na, Ayaw mo bugal-bugal, mamoy. Mauwaw ta. Ako lang bugal-bugal ni. Ayaw lang si ma'am. Luoy man, ma'am. Doon di ka ni ma'am na buhala mo eh. Ibog ka stambok mo eh. Ibog siya. Bagay din mo yun. Tikling at tambok. Kaya mo lang numero 10 ba? Uy, hala. Hala pa na ikaw sa hangin. Hala pa Sud sa imong tindahan. ma'am. Adlo ko. Uban ka nako, Moymoy. Uban nako. Tana. Boy, anak, kahit ka naman. Kagabi pakagwa mauli. Hangtod karon ka puntag daw, kihapon ka mauli. Asa ko man ka sa pagita? Suwayan ako pagitas ka nalanan. O bakahas ka bayan. Wala ko tinautang nahitapos akong anak. Diyos ko, wala ko ta. Moy, nakain magka. Moy. Nang Marta! Ay, Moy. Nang Marta! Amigo ko ni Moy nang. Ano nagilakmang ka? Gabi pagwa mauli si Moy dong. Hangtod karon wa pagit siya mauli. Nabala ka na kay ko niya. Unsa? Nakadungog pa ako nang. Dito na si Moy sa merkado gahapon. Nya, kalit lang ko nga may kusog nga hangin ng kilat. Nagkagubot ang mga tao. Unsa? Kinuo ko. Doon ang kahit nahitabo sa akong anak. Bata mga kasama nga atong aso ninyo ug ba sumpay sa akong aso nga kay bulungang mansyon din nilang sa mga aso ni Kuya Gulyat kinitran jalit kanato sa Arimen Drama. Ang putang nga bata